Malipay ko si Tisoy ani akong bagong palit na tarak-tarak ba. Kay niingon man to siya sa kuha. Pag makasweldo daw ko, palitan daw nako siya ng tarak-tarak na mixer. Muagto na ko kay aron malipay to siya kakunang nihatag siya. Uy, si Tisoy man na oh. Oh, Tisoy, kadali lang. Uy, kuya! Nakapalit na kong bagong dulaan mo. Uy, bagong dalaan! Ako na, kuya! Yehey! Mary, dapat ikaw matulog kay ni kaudto kay para motubo pa ka. Patulugon ta ka ha. Dali. Na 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 na. Ay, unsa man namang sliding door. Uy, naguba naman. Ipaayon ako ni Lucio ni absent hinoon. Nakabali lang ganing 5,000. Wala na hinoon ni duty. Asa ka si Maria? Maria? Ayaw pagsaba, mami. Kay natulog si Mary ba? Maria, diha lang ka ha. Don't go far away kay magluto pa ko biko. Okay, mami. Na na na. Dali. Hala, kanindot anak kuya. Adara Tisoy, imuha na. Salamat ani kuya kay gipalitan ko nimo aning tarak-tarak. Kuman kining tuwas kawayan bay kuya. Unsaon naman nato ni? Ay kana Tisoy, ayaw ka bala ka na kay na ako'y plano ana. Ato nang ibaligya kay senyorita. Tama kuya no. Right na din nimo oy. Sige Tisoy, diri lang ka. Kay ako ning ibaligya ang two wheels kawayan bike. Kuya, uban ko bi. Ayaw na Tisoy, kay makita na po na ni senyorita ang imuhang bagong dulaan. Dili na ni mahalin. Diya lang ka. Sige kuya, paabot ko diri. Para si senyorita. Oh. Ako din kusgo na kong tingog day para madunggan kong senyorita. Yeah! Nanon. Hoy, dudong pawiks, kumuagi gani ka, dili ka magsigsaba ba? Napansin dyan kong senyorita, oh. Niagi, ragani ko gani kay nangita kong bayaran ni ako ang dulaan. Buyer? Alis ako dudong pawiks, hapit sa god. Dugayang kuya, uy. Nahalin kaya tong tuwils kawayan bike? Anong ipahapit ng mo, senyorita? Ikaw mo palitan ni ako ang dulaan? Pila man day baligyan ni mo na dudong pawiks? Ini? 30 lang. 30? Kadali lang ha, kaya tuon ako kung mami. Mami, alis agod. Unsa day Maria? Mami, alis agod, kaya ako ipakita sa imo ha. Unsa man gud na? Halin dyan ni ako ang dulaan ron. Kay kiguyod na ni senyorita ang ihang mami. Pagbalit rin mami, na ako ipakita sa imo ha mami. Wow, kahayo. Ya, unsa man senyorita? Palito ni mo ning dulaan? Mami, palito na itong magdulaan ito itong pawiks. Kay ana raman mami oh. Tuluro ko. Maria, ayaw anak kay nagplano ko inig duty ni Lucio karong Lunes. Pabuhatan ta ka. Nililangin ko mami. Malinilangin ko ana lang. Maria! Kana jud senyorita, ipapalit jud ni. Mami ka Maria. Ano man akong gusto God na. Sige, sige, tindog na lang. Ato na paliton. Sige na, tindog na. Pinta. Kay paliton na ni Rina. Hila na Maria kay magbuhat ng kwarta. Hara man day na. Sige, 25 lang na. Sige Rina, fights na ng 25. Amin na ng bike be. Ano nung pawiks oh? Salamat Rina, nya agto na ko. Sige nung pawiks. Kalipay dyan sa akong anak ko eh. Kaya po kuya. Uy. Uy! Kuya! Nahali na ang bike. Ay, tara na, uli na ta. Kuya, unya na kumuli. Kay magdula pa ko sa akong dulaan. Uli ba ya Tisoy ha? Si Tisoy man na oh. Hala, nananapod lagi siya bagong dulaan.